taibot. Nagpamahaw teng? Ano nagpamahaw? Tungan ta? Muna sila first owner mga ka. First owner sa manihan sila eh. Hindi sila pamilya eh. Kami titing si kan owner mi. Ang bata din ang hagdaw eh. Karinig ko ho. Sutsu na ting. Sutsu na. Manisata na. Hatag na sila oh. Mani? Ha? Nan? Anong gipuom ko? Na, dugay ka na uli gabi o panhapon? Na, ipuan ka man sa'yo. Haman na itong bahin gapon. Kani? Kanan. Dugay ka na uli. O tayo panhapon. Pista deh, nanti mau pista. Nah, beli nanti kayak na pisti. Cika tawa ya. Ay, dito na ugi ka na. Mau mana tro? Yan ho man nakipod uy boto. Pau kasangko, hapit na samsangko. Katiyo ko ni apil sa imo. Ano man? Ilam sa balik. Nga balik? Maglutin mo na tay. Okay. Apila na. Kaon sa. Oo. Hi Abi. Okay ra ka? Okay ra gid. Naunsi. Way tubig. Way agas. Way kurente. Sabi eh. Wa tanan. Ay naman. Ewan ang aircon sa taas eh. Muta. Ligo ta daw, di ka ligo. Ahak eh. Now. Ako pang gisaksak rin. Natay. Saksak mo na kung drink pan. Uli ah. Ha? Apa? Mahos tayo. Mahos tayo. Murag samot tong kaguto mo na yung sige tagsuko-suko buntag sa'yo. What's up? May muntag siyang tanan niya mga katambay, mga ga. Karon kay March 20 na to no? Adlong Domingo. So karon ta di kita nga ita mag-vlog kay adlaw ipapahulay ron pero ay dahaman na akong man dito daghan pa to sa sunod niya hanggang tay lusyo nga tudling iya puging hatag sa kuha kay di na ko siyang balik kay sakay high blood. Si mama nagputos pa sa pintos niya. Ngapa siya dito ron sa kuha. So karon ato sa manihan sayo ta kay di pa kayo init niya para humantag sa iyo kay napatay lakaw yang hapon. Napakoy lakaw yang hapon. Magtupo ko sa ilang master. Okay ra maginani. Init man yan oh. Pwede ra oy. Meron sa mani ka namang labang ka. Ano sosyo ni dire. Ito na ko, murag oddo na kayo. Ano ba kan? Buta na eh. Tara koy. Asang busot mo lubot ba? Asa ba? Gisi ba? Gisi ba? Gisi ba? Gisi. Una lang ko tingay. Una lang ko. Na? Okay. Kita eh. Udto naman ng mata na sila. Matug kaniya pa migas kay sayo pa man matug puro to mga buing. Pero na daghang kay migas diri. Kita eh. Kamot. Pas nito na. Migo na ko. Jolly to. Dah. Musta naman ka? Okay ra ka na? Sangko na ko sa akong tudling mga aga. Buhay sa dire ako na doon ng amigo. Lugay na ko kita ni. Amigo ng gwapo. Uy! Musta naman ka? Nuwala ka dire hapon. Okay. Trabaho ka? Oo. Di ko oras ko ha? Kiram ka ni mo? Di kang suko? Lain. Tung! Saan trabaho? Wah.
Mo di kibaw. Ikaw di kibaw musaka. Burit-burit mo ka di kibaw. Ga. Ikaw di kibaw musaka. Ikaw di kibaw musaka. Sure oy. Duha lang bread. Tolo Limaon. Ngi. Pas-pasi kay wapan tagi ya. Uy, mapaksi na ha. Hina ya. Imba kay no. Loh, yawa mo na ko. Wala Spider-Man. Hotda na, Fred. Yawa pa mo eh. Goy, kuha na sa unod. Kuha mo sa unod, Fred. Kani pikas, Fred. Pikas ba? Sakto ng pikas. Kanay. Ay. No? Sakto ka na. Si kapoy-kapoy na. Inom ito taron. Naog na lang, Roy. Naog na lang, Roy. Dalag usa ka tong usa, pikas, oh. Para kainom ta ba? Dalag duha. Muha usa ko usa. Pare ka makan si musaka. Ako may naluyag tanaw si mo, ganihar kasi kumbitay daw ang kakadaoy. Usa rin nahog. Saan taong ka? Ha? Magbot ka dili kay nagsaka. Ako eh. Ako ay naluya sa imo. Pasibrid. Kinanas lula. Tayo juga lula do. Ito videohan nga para kay bawa si lula kasi nang huwa tara. La. Alfred la anak Dodoy. Noy. Matag sundang noy. Ayah, di mana tuh sundang? Lah. Iya mau beliau. Ito. Bulan na sundang ay. Pilih ko. Lasa mo. Okay kamot. Tong. Tong. Ay ba? Ay ba? Alin ba? Basta di kamu kaunan ako yung lula nga kayo nagkuha. Ay, Leon. Ay ba, tubig ba, tubig? Ay ba? Hindi, ka na ang kalubian niya, ka na mga lubi. Ako na. Umainom mag tubig, pananghid lang ko ah. Yan na lang, inananghid akong kinit nang. Ya. Katagan na kaglargo na. Ansam, tawang kay. Ipaipunon tayo mga kay mo na, gingon ako nga kuhan. Kang Telusyo, gapon. Huwag mo tiwas, gamay lang. Sungko na. Nay! Nasundang na yan. Nama tayo. Ikay mi na dong. Asa? Ana na. Dili na mo aman? Lahi ang guro ni? Ah. Ako ni. Mo na. Manang inig pangutan ng lulag sa nagkuha na ako ikasumbong. Na. Sabi ni panghagdaw eh. Di mo ni panghagdaw yung mga eh. Nuka mo na oh. Hagdaw na. Hagdaw tara na dito. Hagdaw. Pila ka oras pa ako ng puno. Kaya tunga na. Side tak. Bate mo na. Sige na. Nanay. Hindi. Okay. Oh no. Ah. Ano diri dapit? Hunat. Ay na. Ikaw na, Fred. Ha? Hindi. Yeah. Ay dokod. Hindi mo tukod? Ha? Hindi mo tukod ba? Tumbling. Ay pagtukod. Nung sa una sa mukha nane. Usok-usok man eh. Hindi. Ay, tukod. Tumbling largo. Ano ba? Hoy, tukod ba? Okay. Ana? Mauli ka na eh. Ayun. Ano dito gami? Oh, punig dagami. Punig sa dagami daghan na. Lo! Ayun. Ang bato sa ako, ang bato. Ibutan ito nga. Eh. Ako yun. Kanang, Gami, kuha sa gami. kuha sa dagami. Anino to kanang inigtugpan mo, barog largo? Barog largo ba? Punig sa dagami. Hunat gani, kusog dagan niya. Largo barog inigtugpa. Uy, itong taas. Hindi ka na be. Okay, say tak. Daghan na sa dagami. Kanara? Hindi ka na be. Go. Kuha sa hunat yun. Kuha sa layat. Labi man imong untol dito. Okay. Layat, dig mayo. Mga demonyo sa kilid eh. Kiktunod lo. Gi, gra. Nawa, kuha sa dagami. May busda kan tail. Dakwan. Ay, pahuway. Kunya na pahuway maugbok. Pahuway, may upang ka na ugbok. Ikaw ugbok na pahuway. Gi. Katol ka na eh. Dene dot lang ko. Lugas gan na ikaligo. Grabe sa hili. Dapat ka nung ka. Trapo-trapo dai. Ay,
ang ano gas gipalitan ako. Oh. Ay duga lagi sa nugas lagi yan na sila waso. Nya wa mo unsa? Wa ganoon. Grabe. Likunay. Bunugas na. Bunugas na. Bunugas lagi. Mau gahi kini selaga. Nga siya. Saya. Kamu sila. Anad kayo sa virus ba? Anad kayo sa germs. Grabe. Di may lantan na ni. Astang. Ngit kini lang natin. Panit ba? Hmm? Si Boy Tapang. Deh. Lang. Mau rin kung ano mo rason nga di sila lantan ga. Kay di ni sila magkuhan kay kada adlaw ni dua-dua dagan-dagan. Nya ang ilang kadua kay kuan man. Boy Tapang, Boy Tapang. Germs ba germs ug virus. Ay og may lantan eh. Be. Nya may lantan eh di wala kadua ang germs ug virus. Oh. Di na sila malingaw. Hindi na malingaw. Di dapat di sila lantan. Mas mahilantan pang virus nga. Amigo na sa virus, di ba Rolo? Kaon man ni palit panit eh. Guyang ya Rolo. Kan kamu sa kan mga di ka na nga niyo, no? Napo kayo? Napay ko eh. Nasamad bagi ko man, 2 kabuk. No? Paksi na eh. Nga, no? Ano ba? Mabang. Mag-gloves ko sunod. Itong gloves man ni Pacquiao. Bujong na ma. Ha? Oh, aga siguro naman eh. Bujong na. Mas 12 na gid. Gabi ang aga. Nang gabi pa ngi dito kaligo na ni lakaw ko. Buti ana. Muna lang ko dito sa balay. Una na ato. Nya, Mangaon lang sa tayo kuan. Ako ay ko lang agdan ninyo kay basta man ko. ikare walag tiwasan eh dire. Daghan pa kino. Ay na lang pare ta kayo. Eh, audi di Ha? ato pagkadon bagat. Pareho na siya. Pare sa kanako istorya. Og di mo mulakaw ko nga di may magabot. Ay wata kay padung naman. Kalma lang suko ka. Tusi pa gani. Tusi ni sa nalaka. Sa kay kasi ipagawas dito sa Lagi. Suko apo ni mo. No, daghan may ipuonon man no. Tunga ta sali na. Nag-apas ka ma. Abta na kasi mo sundo. Ya, absa na kasi sundo nimo. Ato lang ko bagat silang diri sa tihan. Dili lang mo pagsabot. Kay kan Dawa mo pa yo. ako naman. Di ko na eh. Krao na subang ano? Ako ano ni dito dum lako naman eh. Sige na kayo makalako na ka. Ay saba. Ang sunata ikarang ano niyo ha? Unya Binli lang ko tay. Unya na ko mulakaw taw tay. kaon na lang dito. Lah, nag-unam nagpangumpay. Na ni dapat magsangkot tayo na makasabasunon. Kuan o. Ako ano sa day. Targog tambog oy. Wala ka minta dong. Kuha na sa na naman. Ha? Di punta ko rin ako sa ulo eh. Kuha dito sa ulo. Wah, rakit deh. Ha? Ingam betul ko ngayon lang kuha sa o. Langay begini ka. Pero ako mumpay sa na ko oy, lain ka tigna kumpay ay. Oy, mili ba ng baka ko tingnan mo ka or maglargo na no? Ano man, langay bagyod. Kana? Wala sakto. Da. Langay ta na putol-putol sa oy. Oh, good. Udah ngata kau? Kalau maharagan to? Dah. Of a lifetime, love to last my whole life through. Of a lifetime. Forever in my heart. Sayop ni YouTube. Tami nga tunay. Sing-singan? Isda. Puntahon lang tani na. Grabon. Nakakatambay. Kani si mama mga katambay. Grabon ni siya. Sige nga, wala kwarta. Wala may kwarta. Ang agi mo tatagapon ko na binig ba. Yan ay sudan, inasal. Natin no? Way klaro. Way klaro. Way klaro. Ito na.
Baru ba kadahang anak mo no? Baru ba kadahang anak? Ah, dadahan kadungan mo kaon. Nay batig naong daay, batig naong. Ah, do cellphone oh. Nah, kahit lag uwan mga ga, murag unos ng guro ni. Lakas mama dito ron. Basta lakas mama dito. Natag, masilaw rin lakas mama dito mga ga. Palo lang ako lakaw. Ato tani sa kuan, lang master kay magayon sa bisdram nga. Uwan mo niyo, sug hangin. Yawan si mama. Masilaw sila, dagko sila. Na? Kusogin noon. Ahak. Ako itong katan master. Katan master mga ka. O sa ikuan. Lakawan eh kay. Kusog yung uwan. Dukaag na ito mga ka. So ni-chat ko master mga gano nga. Kuan. Muhunong ni mga tulang ko. Nargo ko sa shop. Muhunong ni mga ko sa shop. Pero ang problema kay inday-inday ni uwan. Kasi hindi ni muhunong. Muhunong ni hapon na guro. So kuan lang guro. Ako lang pason si mama dito kung sa porma ni mama dito sa kuan. Sa manihan kay pa man siya muli niya uwan. So masay kapas ni mama to. Gilis ako nga, gilis ako. Ka ira ug naman. Tayo matagod. Ligsik na lang mga gano. Tignan mo Mungkin tubig, buti ligo. Ada ka mamalik tao sa manihan no? Natawon sila. Sabroy. Tuyan ang porma di ay. Ha? Naligo mo ko? Maligo ka sa uwan. Oo. Dahil mo sila po, mabasa. Yan, taligsik ro ni. Ug muhina ni mulakaw ko. Mga bata. Ano sa? Oh. Nag-ipo lang yapon sila sa guwan mo no. Dito na way, uli lang grupo mo ay. Kirong na ka dito dahil. Saan pa yung? Siging baile. Bisa guwan. Bueno. Ada. Lawan ya. Anak, ila kang basa na. Inam tikik mong liog nga kutob hapon. Basa na ni ka kusog ang uwan. Ada naman tagisik ro ni. Basa yapon eh. Naikuan mga ga. Linaw na, hayag ng langit. Di mo? Sigit-sagit. Huwag man ni. Sila ngayon, ako? Suntong, boy. Lang ngayon, kibukang uwan. So, baka wapa na uwan. Naligo ka wa. Ha? Naligo ka wa. Wayagas ay! Wayagas sa district semua, buang. Bigi? Bila maka meruya menurut turun. Wa pa ay. Apa dai? Apa iskan dai? Oh, may gusto na ba? Pwede yung kana sing ipon gaw. Masilya. Tarong ba? Ya. Badanya mahurot na ino ni tungod sa tong kalaki na. Dili ka buka lagi. Di ka buka baba? Ari. Yan lagay ako lang ipa-welding gaw. Ay, takot-takot niya, be. Gawas ka na, be. Pakita mo ka, gwapo, be. Gwapo mo ka. Kaman. Murag si Kuan, oy. Kuan. Bino ko lapo. Dili, Vin Diesel, bino ko lapo. La. Walay practice. Wala ganahan ko sa mga butan kay kaga. Takag naong. Wala. Ikaw rata gipauli, gipalakaw sa balay na to. Gipauli naman. Problema na ni sa pag-uli ron. Hello. Grabe so guys. Nanaon ka Ronaldo, nanaon no? Use your head ba? No, nala ba pandong-pandong ba? Kaya nagbasa-basa lang ka. Maligo po po. Maligo di ka dai. Sorry. Kasana ka ba no?
Uwan basta kuha, practice ba no? Ay, balikan tara ka na. Hey. Sao na ba? Basta kuha, practice. Karaan ba? Bata pa na mo. Okay. Nunganay naman ay mo. Soko naman ka. Go. Bye. Wah! Buang! Saan na siya? Kira yun? Saan? Okay. Di mo pakita yung talent eh. Gaw, sakaw, gaw! Uy! Wala kayong dami ya, kay naa mo. Nya karon naglakaw mo. Okay na gaw. Okay na gaw, walk sa romantic gaw. Enjoy na to ang moment kan lakaw-lakaw ta kay ikabos panahon nga natin sa kanan. Mingaw na putag lakaw-lakaw, di ba Nel? Goy. Unsa day ka? Mukong ba? Hatod ko ga. Di pa abot ang taga muli kay mabatod ko nimo. Ay, kuyag lakaw guys. No, ubay-ubay ang agi ni mama sa ano ako? Bahay niya sa ayang ani gani ya. Ay. Mani. Ulit ako sa mga gano. Mo tanang karong adlaw. Salamat dahil kayo Gaw Junel Manleno sa pagpakuan gaw. Paggamit sa inyong wifi no sa pagpa-connect no. Na-upload akong video. Nya salamat sa kayo gamaki sa paghatod sa kuwaga. Salamat kayo, thank you kayo. Nya mao sa tanang karong adlaw mga. Kita-kita tanyog balik sa sunod akong vlog. That's all for today. Ganoy TV, Anoy out. Naot ko nga nalingaw mo. See you.